So guys, majong adlaw ni jong tanan. Na ako'y nakit ang saging sa among ilam abo. Na overripe naman ni. Pero ingas man ang hilin, okay pa kuno ni si Ja panitan ng buhaton. Asa naman ning panitan dadyo nang ibutang sa freezer. Kay ug makalugar na ko, busy palagi rong mga adlaw pa kay nagpatrabaho pa mis atop. Diyan magdigamo pa ko, diyan na pa di estudyante. Morning hasal naman ni si Jang ibutang sa freezer kay arong na pa rin maluto. Sunod adlaw di na mabisi. Siguro haning butangan og harina or insaba. Kay sayang pod. Nadagali ko'y gilabay kuan mga duha siguro to kasipi nga wa jud na ato bitaw. Di na jud matabang kay na overripe na jud na lata na kani pwede pa si Ja. Tanang ibutang sa freezer kay ara ning lutuon, maganahan na papakog insaon na pagluto. Kay sayang lagi. Story time sa ta guys. Ganina sa paniud to. Wa na ko mag-video kay katong nag-prepare ko og para sa panito di jud pwede mag-video kay grabe sa baas atop kay tiwas mig papanday sa atop bitaw galis dan og atop nja grabe jung sa baa di magdungog. So karon hapon na nagihapon na pa sila mahuman sa jud ko nagbunot aning lubi alas 4 pa ron kay kanilaging dita expert magbunot. Hindi po ko ganahan o kanang magdigamo bitaw ko inja magdali kay hapit na oras. Mao nang hang style ahead of time alas 4 pa. Mao lagi ni nagbunot na ko daan kay naghumandani magkudkud pa man og luto siyempre agang manghud nag-request man og kanang ginataan lagi ko ng chicken. Inja di man pwede madiretso ra kag luto napamangadjay gamit pa mga kada naglubi, siyempre, maggata. Hindi diri, magbunot pa, hindi para na nga ni, nga, sa pagbunot gani maglisod. Mga nang ahead of time, jud ko, nga ni magbunot, hindi magkagud pa. Hindi, maghiwa pa sa ubang mga kuan, isagulan ni. Sumaw ni, basta hisgot og magbunot, maglisod jud ko. Jud ko kadyo expert sa pagbunot. Dugay ko kabunot. Pasensya na mo. Diya po na napoy mangbas ani. Ngingag bala. Dugay kabunot. Bitaw mangkon ko. Basta gali pagbunot sa lubi. Maglisod ko. Samot sa kudkud. Bitaw. Kanang na bitaw ko nga. Kanang nay. Ug maggata. Ug magtinapungan jud. Mapalit na naman judaan datong kanang gata na bitaw nga nasa pak. Pero bawo, sa kay kalahian na to, nga nga kanang presko jud nga kudkuron. Pero dito ko syudad, dugay mo ko syudad pudyo. Maura man to'y gamitin, ug magata, parihara maglami. So mga lagi pud, gastos na pud, kay mapalit na pud tadad to, kaning lubi kay naraman is among ubos. Basta na mo saka na mo dyan may lubi. Sa mga ni na grabe dugadan na kahuman og bunot. Kay malagi ning ditanad angken ko dana. Ni ko anad mo bunot. Ja story time. Daghan jud mo comment maingon nga dis ako nuko. Dis abade ka nagdako nganong katong dis naagi ba nga di ko ka hibaw mga muti. Nginang kung dis ako nuko ning dako. Simpre dari sa mua. Sa una laman jud sa ako pay nagtubo. Di ko kadyo expert sa mga buhaton. Kanang para nila sa Mama Julie nga expert sila mga muti. Bisagin sa diha kay anad sila ako sa una. Wa jud ko na anad kay malaging hubakon ko.
Mo nang agahang buhaton sa una mangahoy magdungag ubang mga buhaton. Ano di ko expert. Unsa ko alpo ko kadang may lujahu. Kaya ayaon. Kamao ni kabudi ka mo na pod. Makuanay ko nun, mga andamon na hidden kay nalang. Magpinila naman sa trabaho, makakaon na dahil. Ano? Man, good more. Pinakalit nga desisyon. Mary, ularga. Ako'y kusang kultura. Ako'y print. May nakalimot man si Ja, habi man ni Ja og gulay pa. Ja, on man di ay. Agil si Ja. Dapo da matupos Manila, near me. Uban pod. Ako nagdala ko ko. Maali. Meeting. Anos aman. Wibis. Meetingan. Nagulumag na. Meetingan, good. Meeting ko. Ngayon kagawad, luwi lang ito gumali. Hana bang gilabhan nimong sapatos duha ka buok ha? Katong sapatos nga rubber duhang gilabhan. Karon mo to isuot ugma. Wala man to karon ora. Asa lagi ka hilak? Imbis kay mag-istorya ka si mong mama mo hilak hinuon. Gana da, gana. Di kami nga Gana sila. Ako moto pa rin sa. Ako gani po to. Ibalik ila ate. Lihat yan. Si. Kulik si. Kaya kami pa rin sa. Kuha may mo pila. Palit ko na tirdaan. Kay magkuhan pa mo po si Yermi. Di ba Yermi maghatod pa kas motor? Pag-amping ter. Si. Amping mo eh. Ato ka hilak. Aga silipon. Hilak mas liksi. Hilak ka larga. Ayaw mama? Dahil na. Kabidyo ko lamas ka mamahay. Katunga sa kasilipon nga blue. Ha? Kau. Kaya mato na Kau ko. gamita ko kau. Kato may tawag ikaw. Ma. Mato na sita. Bye. Kau di lagi magilak-hilak. Kinabuhi. Kau kaya ito na. Ikaw. Ayan na. Larga na po kita kasabag ni tita. Hinja. Hindi lang maraming sapatos sa pinag sila. Ngawon lagi. Sige na kayo mag... Lahat lang kagabi na. Ako na kayo magtupara ba ni sis? Kasi nagkalas gusto kong harto ang ipamasahi. Mama. Ano na? Pag sa bako da. O magkapasbook ka, kamusta ka ng Bukus Manila? Text ko. Uy, dali na kayo ito na uy. Sa? Katong kuan, katong ka. Haba nag-ijat eh. Katong bata na Facebook. Lisi. Hoy! Ato kaya lagi, nagabot nas Manila, kamusta ako dito ha, chati ko. Hanapi ma. Ako kasi kan, pasko lang rin puhunog ka ng barato ko, pasko lang kakarit, sa tukas ka ng may atiniyo di. Lasal. Ano ka sa Europe, Lex eh? Pasko lang ka nas Manila, atos kuha, atiniyo. Sige lamang, ngawa ito na kuha, ambin mo dani. Hali ka nagatuan na sis. Sige na. Doon na, bebe. Tire. Ito na po. Ampi na to tire. Adyo kalimot sa pag-ampo. Ano na importante. Ipalingat ko. Amin Ano ko kayo? katiri. Mapait mo Wato na po, ang dasi. Wato na po. As alian na kay, nalaginaw ko. Wato na po dahil. Mugnet ba yung aping ba? Kay, gusto ko dun sa isang case na ho. Mugnet ba yung aping yan ah? Babay dahil, sa laman na ha. Bapay tatiri. Pero sa Kaya. Hindi naman ang pinakalabdod. Surya. Bapay Amin. tatiri. Uy, pinalikiwan itong kisa dahil ang lamiaw kaso lagi. Hinapit lagi na. Mugnet. Doon na, Lex eh. Amping. Bapay tirsali. Ayan na. Bapay tatiri. Babay ah. Amping tir. Bapay Ah. tatiri ha. Huwag ko nakantan. Pangbaw. Gatas. Dara pa. Nana. Diyan ang nabili. Tiplahan kayo, pangadros na. Hindi. Ha? Tiyaw. Dito. Pangadros. Pagkamping. Matambok ko gatong timplahon. Magkuhan ko. Magkuha ko og kapayas.
Asa ba ko magwag kapaya sa lugo? Aari ko. Sakto kay dihagdanan di ah. Kuha ko na. Lisod kay hadlok di ko. Hala, pero may naghanang nangka to ah. Di maklaro. Nadaghanan to ah. Nasa atop. Parang to ko nakaliin din ah. Naghanang nangka. Dagko to ah. Kapadas na yung kwaon. Kay hangi sagol sa ang tinunuan. Tinunuang manok. Parang gamay. Sarag gabuok. Oh. Daday. Ay. Magkuha na po kong kamunggay dadyo na hindi na ako magbalik-balik. Kay kuan man eh. Tinuno ang manok with malunggay ug papaya. Radyon, tangad. May tangad ya. Murag kugon pero tangad day ni. Tangad. Na, tabangan kong liksi si Jay Maharos sa kamunggay. Ikaw yan, na di ka matabang? Kau tapad di liksi, kau tabang kau? Ala, si liksi ra. Okay ra ka liksi, ikaw rin hinay. Kau. Mga nihang mga lutoon. Chicken. Nagkuhan dyan ko, nagkagud. Daan kay mga ni ang kadugayan magbunot sa lubi o magkagud. Kanihigo naman na panitan. O haros sa kamunggay. Maduling ka na siliksi di abutan. Tabang sila nagharos. Sila nawa ni balibad. Sumaon na din, hanalin na tagtadag manok. Aghang papaya, hinog-hinog na. Sumaon ni. Yes, good morning. Yan. Uy, padapin mo. Hindi mo man ang kasada. Gatod ming liksi. Nasala, nagbandaban pa kayo mabilis bay. Di hagtag-hatod kay tapos Balencia ni Apas kay Gimingaw. Apas si Uncle Roy nila na nagtatay kay Wakantos Gimingaw ko no. Mga nang may masakyan. Maghatod rin dali kay 5 minutes na laman. 5 minutes before 8. Pero okay ra. Padapin na liyan ah. Hindi nga pagluha. Gumang ko nagijaan. Hatod ni Just Lixie. Hi guys. Nauli na Daimi. Naghatod ni Lixie. Ninja. Manglaba ko. Nagagbuhaton. Manglaba. Ninja. Jabos kila po sa Aliana. Ninja. Ninja kuwan po ka ng lahos ko salon. Magpaputol ko sa buhok. Kaya gihagawa ko na yung buhok taas. Na nangahugmo. Hinanglan na dyan ni Putlan. Inagkuha na Injay, naghatod ni Aliana. Mulahos ko sa kuwan, salon, kay magpaputol ko. Isag may ingana. Haguan kong taas. Kas pagkuhan, conditioner, shampoo.
Aron makatipid datong putla na tong buhok. Sumara to. Mamahaw sa ako. Gutom ko. Ako nakapamahaw ganina kay nagdali na. Kay nagbaklera mi kay mamalaging wayi masakyan. Klase inda ma. Kwali, ibutang sa platito ma. Man. Hi guys. Dadako na day ko yung klase day inda kay satod ko sa mama na ko yung klase launa guys. Pag sila Naribi ko na. Galang-galang. di pa. Nakalimot ko gahapon na nighatag ni Hatan. Kaya nga rin man si Janja. Kanang na ako, wala. Tingad siyang kabisig hapon. Ako na kanang nga naday. Nga ni galang-galang. Madyo galing si Janja kay kanang na di mapanus. Mapanos ni ma? Naman na lang. Gibutangan nagpikasin ma. Gibutangan nagdiglatik ba? Kari. Daday galang-galang guys. Ginatag na ko yung asan nga hapon guys. Dami nga. Nakalimot ko. Karoon ba ko na kanang na? Kala. Ba't yung isa liniliksir ng isa? Mangyaba man ako. Hindi. Luwan man. Nga. Lang na ito siya nag-udyo. Wag na cross na iba. So, ito bang asawang tatay nga naasap kapilya? Nga man yung nagtuban. Bukong mo dyan gamay tiyo. Gamay buwan kay hindi ko makatipid sa shampoo. Pero ka na maipit ko ako. Sige yung imong partner mag-vlog na po niya. Bawa, mga vlog ba siya, nag-asa naman nakatulong ng maninda. Mag-abot Oo, i-vlog na isang paninda. Kanang, mubang ko maninda, may nga abot ni bukit sa Trinidad. I-vlog. Ano? Balik kami dahil. Nandang din na si Jack, na. Kita na si mo, kita po kami, Ayo, luka. Bye. Sana yan na. Kami na natutulog. Pati mo pa ba? Okay, magpatupit ta. Patupit ta. Dali. Sana. Babay na. Babay na. Kawag ka pa yung kinapot. Laser, masing ka dito sir. Okay lang yung dito. Sila na bang tulong? Reach out, please. Man na. Okay, okay. Kuan di si Gatan. Ini ada. Gatan. Lapite. Bisa man pagkaon na day. Sana. Nasaan na? Anak. Kuan ni magpambihas ini Bitaw. Sakto ra pod. bangan, di ba? Kuan. Tanda na puntang ako ng mika. Oh. Kamang duha ka dali na. Masamayin mo yan na. Aran ba pasalit nila man ang tamis ha. Aran pasagdan. Release ko pa na. Kau ka na.
Inja. Iso din sila. Ijan yung pagumangkin, anak manis ang pagumangkin. Sige na. Ikaw nagsi. Ala, mana ra ba na mong Laga dyan, baho, rabatan ko an. nagsi Japon. Mara ba na ija mang luros. Nawa na Ija. Sige na nagsi ang dali na. Girahon si pakalitan ni Kis ni Mama Maria Pi. Hindi ra ba di nga ang kana ko. Hi. Hi. Sa mobile. Ikaw nagsi wa. Sa mobile na birthday na ako. Ano sa aman? Bantay mo nga to ko eh. Kana ra isa. Ano sa abit? Ano sa aman dyan mong birthday be? Ano sa? Sa pizza? December? Di September to ho. September di ay. Nagto sa ate ha. Mga to ko. Ma'am, jati na pud. Na na. Sige na. Ano na Ano naman? Sa tumugumugo. Di ka? Ikaw Aliana, mukhang ka mugumugo. Kakuha isa. Kana. Sa may So guys, mani among sadan pa ni hapon. Nipalit na lamang kog litson man no. Okay. Tapuan ako magluto. Anja. Ang pakanong mga batag sa kan sa makatulog. Yes, darag among suwa, guys. Pamingaw ni sila, namingaw. Yes, darag among suwa, guys.